Hi guys, bagong adlaw yung tanan. Ako na rin ilan sa pasyon. Nangita kong hinog. Andahan na may bunga di ay. Na. Kaya may dagko na dari. Nag-vlog lagi ka tatiri. Di pa modakan un. Hilaw pa. Pas yung tatiri. Ha? Hilaw ko pas yung tatiri. Kasi man mga garis lagi. Dahil sa lalim ko dari day. Nagadahan ka na yung bunga. Duga naman mahinog. Nagrabe na nagbunga na nagdabos. Ito ano ka? Ang taray? Gwapo tekwaling mo yung tatiri. Gwapo. Kaya lagi mo naong tatiri. Oo, yan lagyan ng forever. Dari maguna. Paguna mo dani, kabong tikuan na. Uy, day, kabangaan naman siguro ni. Ay, hello pa di ay. Ang maganda. Hilaw pa. Huwag pa yung mapili. Hilaw pa. Magic moment. Ito. O suro-suro sa kus kalibunan kaya atas Manila wano ko'y kasuro-suro sa gingani. Sama. Maybe this time. Aliwaris mo nga hong baro. Ate Mengan! Sunod-sunod na. Ano yan? Pagkapunos imong sako, magsigay sunod-sunod na. Diha ako. Asa mo dani? Ano mo na pagkasada? Ha? Di mo gan makawid ha kay madri ka mana. At kinahujan pod. Hala po di ang sundam. Kapag nga tapon. Balian. Asilik si may tigpunit nimo. Laging daw. Magingani mo og masabado kay arong naisunglod ini ka Domingo taman Lunes nga to sa Bernes. Agad ang kahoy kinalam abot ug sa kasako. Gibuhat dadto sa tiri. Ngwana. Pit nag-birthday kin tatiri. Apit na manama gazid pod. Ingabot na sa Manila di mag sapat-sapat dani ha. Di tatiri. Di mangita na ho ha. Di mag-in nga giwagan ko ha og naburas ko ha. Bantay. Matawag ra ba kong nanay ha? Ako basa ang atay na. Manggawas na siya dari. Dari na mangamang. Anak ko ako basa. Ay lamay lagi ning ko basa kay makuon. Dapi ba dia? Mabuhi inta ni siya karong duha na kabuok agong buhi. Na ka ana. Otra ko nanay mo do plus kapi tatiri. Majunon. Soy daghang madres kabasakan tatiri. Ha? Soy daghang madres kabasakan tatiri. Di ka mangita na ho ha. Mo na ko sa Manila ha. Hindi ko mag ngita ni tatiri. Ha? Di na ko ni mangita tatiri. Di mangita ha. Ito pa masinamo ka. Di man tatiri. Di ha. Pantay dugay para ba kumuuli. Nagana ko sang bagay sigla na nga nuog. Paganing kay. Yung mga alikabukya. Dai purma diha tatiri. Ha? Dai purma diha tatiri. Wag. Sila na nagaguan. Sila na hagkanang ay sinina lagi. Pariha mo naong sa tatiri. Ako nga, ito na mga bapa. Di na sila mo balik yung tibo tatiri. Di na. Nilabot na sa kanila, di ka mag sapat-sapat dani ha? Mag sapat-sapat na sa aliana ugnay. Huwag ko dari. Di na ako magsinamog tatiri. Ha? Di na ako magsinamog Kay, dugay para ba kumuli ha? Tabag ampo sa Ginoo nga. Ni ato na sa Philippine Arts Center, agang kasing-kasing na adyo na ha. Or makauli kong dali. Kung na adyo na kong kasing-kasing, uli na kong dali. Di na ako magsinamog tatiri. Di na ako magsigig sinamog tatiri. Di na ako magsigig sinamog tatiri. Lagi. Di na ako magsigig saba tatiri. Kat sa iring ag karon na agi kamas kamras. Kada kong sanay na di mo si pining daghan. Kamera. Pumara ko magsud sa masina dani. Tatiri pran Korea na itlog naong sa testero sa tiduli tatiri. Ay na may nisuon. Laso lang maribuhog tatiri. Isu lagi. Tatiri mo may kung ang tester tatiri. Ay rin. Ay tester.
Maso man nganing baga kay itutudra di ako magwarsa. Napo ko'y bagay nga 20 kilos. Ay bulan. Pare, ang ginawa kagi kikiban sa iring. Ano sa mani? Ano abot tingin tatire? Apit na panukos mo. Sunod daw at panukos Manila magtamiaw. Sili mo willing chat na magpada ako si Zag pasalubong. Magpada si Zag karang nai bago unja buwan nga pinikas. Ngayon ako buwan nga pinikas upa sa merkado. Ang mga sinina ni mo ang buwan. Ihanso sili mo willing nga magpada ako si Zag buwan kay mingaw na ko si Zag buwan. Kani kang buwan lagi ka mingawan, buwan ba ako garang buwan sa merkado. Nayon nay. Magpada ako ng slim mo buwan nay. Nami ang buwan nga pinakas. Joke ko tao guys. Sila mo ilbora si Zagnaw buwan lagi. Ang isang gusto nga buwan kadtong buwan nga pinakas nga mulmul kuno. Mulmul kuno nay. Buwan kuno nga pinakas nga mulmul. Mulmul? Oo. Wala gi mulmul sa lungsod tuwat ubay. Mamaya sa ganahan kaya sa kuno sa luban ito magpada ako na sa bago. Ha? Mo lagi wa may bago din hi. As ila kay dagang bago dito sa kanang antikira. May bago ra rin dahong gamay ra. Mga 5 ka buok. Dabong. Labi tatire. Hindi ka maglakila ka. Hindi ka mag-ingan ng mga bad words ha. Layo ni si Zag mingawan si Zag kay magsapot-sapot dari. Nagdara ko sa kasapatos, sa katsinilas. Sanina nga panglakaw. 5 ra siguro pagkabuok. Tatire. Diyan pang naray po 5. Hindi po din nga dagang kaso kay bagatap gaghan. Nataysa dis akagikan nataysa. Ha? Natatir sa limo abot tulong gabi ataysa. Mo lagi mo tawag lagi si Ate Rosalia ataysa. Nataysa gimingaw ko nga Ate Rosalia ataysa. Talaga tuwigon. Ano sa mas Nang! Kut sa iring. Yung billboard paglalo, gahapon ko lang tingnan niyo, bingaw na ta. Kuha sa gunting iring, kaya gunting nga rin ako. Unti ko na kaya din. Ito. Abak sa iring, wala si batas rin itong iring dun. Day. Yan ako, unti ko na kaya. Bangkut-kut mas iring. Dari, gipang nga, gipang abhap. Ha? dataysa? Narad silhig tatire. Nanay, gipang kut-kut, nay. Gipang aksi sa iring ba? Nagipang nga si Zang Kuko, mga aksi. Ha, ngayon. Agbuad lagi, mani mo agbuad dagang sinya. Ay, buwan. ha? Bisa mabitik ang sa puto sa mga buwan. Buwan mo ni mga guna. Mani lang mo agbuad. Dahil buwan. Ha? Mga buwan Manila. Gansa kay, mani mo ang sinina. Lahir ang buwan sa Manila o sa probinsya. Dahil sila mo sa lagitang. Ngayon, lima ako man na. Di pa din mo isuot siya. Magpada ko sa limo lubuan nga na may buwan. Idok. Oh. Katong gunting bang na nga hait. Anjo sa day, na na gunting ko ng hait na ngaluwa ka. Di mag mingaw-mingaw ha. Diyan po rin na po ko ni mo. Kuan. Naburos na. Kaduga na kauli. Ha? Di magganyan ng mga bad words ha. Antay. Namas ding-ding. Ang manay parikol. Ding-ding. Ang siyempre doon. Ato kaya ha? Pangunaw. Hapit na ba kung ka? Nakinawon ko kunin tatire. Ansa? Nawon kunin tatire. Ingan di lagi magmingaw-mingaw lagi nasabot na ta. Ha? Anong masasabi niyo sa niluto ko? Taysa gilambi na taysa. Yan na. Sugod. Ilamay ko no? Yung ilamay ko na yan na? Ikaw na ka? Apa tatire. Na, mandi ay. Ano sa kakasi kumali? Bagong
Nalalaman natin nga pagkaluto. Yan, mulot sa Tapa nga Taysa. Kung anis, kanang nung itudlo pas naghilos among koko nga kanang kapadas bisahon butangan og laki mi nga chicken. Lami jud guys tinuod. Hindi, alam ko no. Hay mo sad ano gisuway na ha. Yan, Overton. Let's go. Taste. Pila-pila. 10 over 10. Sana all. Depende pa sa pagkaluto bing. 10 Ay ang luto. degrees Celsius. Ang luto lami yun man ang luto lami ko atin over 10. Bawasan na lang na. Alam mo siguro, agbatang po kanton. Tawa. Ano yung mga naman ko mga batasan? Naman niya. Alam mo yung batang bahay. Kurasin ninyo. Masaymet nas duha ka baji ugma. Di, ang taas na napod hinlo eh. Karang mga kabuhi bang. Parang ninyo ta. Ikaw po, may barang sa po. Mansa pang siligi na mga kuhan, kabuhi. Mansa bintana po. Kunasan para sa una ba? Bang? Yan ang mga buhat sa una. Duha ka bata ka mo. Alang buhat sa una ko tunga po ko na daot. Nga na ko mag-general cleaning ko rin ng bahay. Hinlo na taas. Pati na mga bintana sa amin. Punasan ang lahat na sa amin. Hanap bulong-bulong man dito na sa. Sa karon wala na dito punas-punasi. Wala gid mo kamera may mga dani. Kamu doa pang hinlo mo. Lixia. At maguwang nga bata manghugas ron. Kaya ako may nagluto sidaan. Yan ang mas promise sa una ko tong nang pa sa isa dito para sa Manila. Puli-puli mo may karagaw. Ikaw magbuntag. Ako sunod to ay kalapit Ay, yana mo ikaw. Nga na. Nagdiktar mo na ho? Nanglampaso ng murwat ba mo? Hala ka. Ito ay blooding na. Nangahoy ba mo? Yes, kita dua. Banay? Ingat ko nay. Ako na kang apel. Buhat ako ko sa aran. Ay, dapat ko ma. Kasi Lixia may tuluan ni pang hindo kay hinluan na liwat ng Merlinda. Ilan ka putahan na kay narabay. Ngok-ngok. Isay purmata tiri. Murani mo. Isay purmata Nilatan. ka Taysa. Nunan di ko. Mura sila ka-orange o ka-yellow. Karang ka tere? Karang ka tere? Ako ra. Nakabugat ko. Kadi nga katay o kadi uli ko tay. Ang bugat ginagawa sa nata na manok sa gulang kamunggay. Iyaw. Ara ko na tapani ko na sisak manok. Ligo ko. Lami ko na beng. Aglamo ko na. Pabita sa nabi. Wasa tong pabiti. Sarili. Wasa pabiti yan sa lamok yan. Lang ko Ba to to. Lang tong tong.